SMNR Radio News Blast. Sa katapusan detalye sa atong mabalitang lokal, GIPULBOS sa Pdea 7 ug Mandaue City Police Office sa Station 3 ang usa ka gituohang Suyopanan sa Sitio Alliance, Barangay Basak, Mandaue City ni atong Agosto 15. Upat ka suspetsado ang Nadakpan, lakip ang gitudlong tigmentinar sa maong lugar. Human sa duha ka semana nga surveillance sa mga awtoridad. Narekober sa operasyon ang unom ka pakete sa gituohang shabu nga motimbang og 8 ka gramo ug nagkantidad og 54,400 pesos. Apil ang buy-bus money ug mga gamit sa pagsuyop. Gidala na sa Pdea Laboratory ang mga nakumpiskar nga ebidensya alang sa pagsusi. Samtang temporaryong gipriso sa Pdea 7 facility sa Lahog ang upat ka suspect. Mag-atubang ang mga nadakpan og kasong may kalabutan sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act.